So abot na ta. Nanata sa Toledo mo gawas na ta karon ilan lang giablian gi naog nilang kuan nila. Murag damyo. So what's up mga buddy? Toledo na ta karon atong update. Ay, may update pa. Kita pangot-pangot ng atong kuan. So gawas na ta. Una sa nila. Vlog ko pa on na. So fast cut dahil ni siya nga fast crop. 1 hour, waray 1 hour ang biyahe gikan San Carlos to Toledo. So sunod, let's go. Ano siya mga buddy, shout out pa nga taga Pascad. Mao ni ang port diri sa Toledo. See, ano siya dire gawas ta. Shout out sa mga taga Toledo. Oh, murag kauwan no na sad mga buddy. Okay. Karon Toledo man ta. Gawas. Dito dito. Pwede ta dito. Sudah dire. Dito lang ta. Mo nang merkado dire. Nang kita na nila ang parking area. So Toledo Public Market. Ay McDonald's dire. Padayon ta, muliin ta. Dito na ta muli mukaon sa kuan ay Cebu. Kung natin makuanan, malabyan naritag sana Naga ay mga nindot na kaunan kanan niya. So let's go mga balay. Ngunong tas unahan kay mag-change tag battery sa atong GoPro ay our lobat. Okay, mo na siya diring dapita ang Toledo city sa Toledo. Balambang Toledo. Okay, Balambang agay eh. So ingon ani ka ko dali na lang kayo ta kay mo dag biyahe. Kay naa na tayo Pascat. Mas kusog ning Pascat kaysa light shipping. Mura kog na kuan ganiya kanang nalibat, mura kog nawagtang sa kalsada kay kung ni turn right ko dito mutuyog ka, layo na tong tuyukan. So ano siya,
Kamoks. Mayroon sa battery sa unahan. Ay, lubat pa. Akong kuan. So pwede ta mo pili ato tag TCH or sa kuam. So mas ganahan kog dira tas tuloy ito agi. Lubat na ambulansya. Mga ingunahan na gani, mga emergency ba di? Padap din jud. Sagwa po mo kakita sa tubangan kay usahay na slas luyo, din yung makita wang-wang rin na dungog nimo. So padapli na lang ka kung naay lugar, no? Kay kung man siya nag-save, nag-life. So dapat we considered always we considered English yun. So Toledo na ta. Padung na ta sa syudad sa Cebu. Oh, na ta dire sa ano. Tangas na ta, nagawas na ta sa Toledo. So ano siya, ano itong sitwasyon karon, nagbiyahe ta buti sana ning barangaya ni dire, di kay kusuito diring dapita, bisan og sige kog agi dire, pero di na ko memorize ang mga ngan sa barangay. So tangas at tangas. Yung bugnos aircon na to da murag aling ing taas kayong tangaso na to. Luto pa naman siguro dire. Kurbut-kurbut pang Inmax. Welcome to my lab, eh? Yay!
So masad na. So paano ni update lang ta kung naan ta dito sa syudad sa Cebu City. Mangita sa tagkakan-anan dire. Murag init, grabing init alay, init kay dire sa Cebu no. Dito, bukid pa ganin eh. Murag humid kayo. So, bye na. So, naata karon diri sa SRP. Siyang SRP oh, mana siyang sana siya nga kuan. Dilimot man kuaning kuan. Building nga. Sige mo ko dagpan sa una. Sulod. Signal. Nandun ka. Nice na nice. Nice na ilang lugar dire. Dahang kuan kanang daghan sila og street lights. Nice na. Wow. 1 year sa dire nagkuan kapin. Ani dayon. After pila na ka years di ba ka ni madaan sad? Di anasad o na ni ron isinagpugatay ni dire so muna sa atong bridge. Nice gid kayo sa ba CCLX Cebu Cordoba Lynx Expressway. Very nice. Ang dagat na daw. Signal po ang ka signal ha iso lang kag sulod jugo ang taksiya kada so mo din ang port niya Cebu City Port. Tag tunnels.
So ang lagbas na ito ato taguan ng port side. So port na ni siya. Mga bagong building sa kuano Cebu City kisa kay Tagian ang ayos kay mga building. So diri na ta sa Cebu karon. Hindi tomorrow adto na sa Taog Bohol. So Cebu City na nata diri Cebu City. Ato na lang siguro ning undangon ning atong vlog karon. Please don't forget to subscribe my channel Awi Shy Boy sa akong YouTube channel, and Awi Period So sa akong Facebook account. So guys, thank you so much. Thank you for watching. Baboos. Continue. So modern SM kada itong SM ayun ang pinakatas nga building sa dire dapita Radisson Blu. So mga tutag PRC guys natin preciso na dog sulayan na to kuan kay actually ug mapunta nga to ang kuan yun nga to ang dirita kay kumula pa sa dito di man taka kuan traffic yun ta dire kamay nang SM diha kilid. Sorry. Ining nga kuan lagkalit nga di mag signal sa man sa tinyo doy. So morning is dire lang nasa nisla parking area dire. So kanan sa taas mo na mga bagong building diha sa kuan katunga na sa mga kurukong ito nga hindi mga kurukong di ka maong padaplin kung pangdapol masuko maayos lang mga bihayar diya. So traffic na sad